Padulong nami manguli sa Davao nang hapit mi diri sa Libuakan kay mo ligo lagi mi. Hasta jong tugnawa diring dapita, lalom-lalom gyud ni kay ulan-ulan man sab nagblo-blo, nag-green-green ang tubig. So nice jud kayo siya, ubugnaw kayo siya tanawon. Limpyo kaayo. And then, naday ni siya entrance no 10 pesos. So nabayaran naman sa akong bayaw. So ligo na gyud. Pasalamat ta kay nabayaran apil ang atong pagligo. Maski wala siya naligo, no. So asa jud pagkanindot sa tubig ko. Dayohonon kay ni nga tubig nga nature spring. Karon wala kayo tao kay tingulan-ulan man good, so wala kayo nangaligo. So hasta jung bugnawa di man ta kay kabalo mo lang oy, so nagkabayot kang payot lang jud ta sa pisi diri, pasalig jud ta sa pisi diri kay di lagi ta kabalo mo lang oy. So muna kung pag umangkon gusto mo kang payot sa ako na lang jung guide kay lalong baya gyud in taon ni siya nga nature spring. So diri na side nag kampayot na sad tadagan kay ni siya og ani siya gisimo sila diri nga gipanghikot nga kawayan pisi diri ka pwede mo kampayot mo langoy-langoy mo sabay-sabay lang sa kanang iyahang pag anod-anod sa kahoy. So nagakapakapa na pa niyang mga kauban diri tugnaw jud kaayo ni nga sa porsigido kay maligo pero dili lagi kabalo mo lang oy. So nagsalig ra gyud din taon sa kampayot gunit sa kawayan kay mahadlok lagi mo unlod charot. Ito sa jong pagkatugnawa daning dapita nagulan-ulan pod mi siya no. So hasta jong pagkalawom. So pila ra man pud ka minuto diha nangundang ra pod mi kay grabe na katugnaw. Nakaani ko atong 2 years na pod na nilabay diri no. Mao jud ni madali-dali nga maliguan daring dapita kay mao man ni pinaka-nice nga nature's cold spring diri nga side diri sa Carbonito. So enjoy yun mi diring dapita og panglangoy kay lagi manguli nami. So nice po kayo mong langoy ni kung kauban o kay kabalo mo langoy kampayot lang po di ay. So ako lagi gunit-gunitan diri akong pag-umangkon kay gusto gyud mo kampayot. Apo ni time nga ni sakay ni si sakuha nakainom na nung tubig. So di man gyud ta kabalo mo langoy. Nagdala unta ko og galon ani pero ko nakitaan nga galon. So dili na lagi ko nagsalig sa kampayot sa pisi kay balo man jud ko nga nay kampayot-kampayotan diri magdala unta og kabo na nakalimot mo ko cha bitaw. So enjoy jud kayo among pagligo-ligo diri kay kamera po diri tao kay wala lagi kay naligo tungod sa katugnaw sa panahon. So mora gyud ni among pag anhi diri pod muligo pod kay gusto mo testing ako mga kauban maligo dire.